For today's video, dito da may kagahapon sa Cotabato, kauban ako mga classmates o mga higala. Og diri di ay minanuroy sa balay nilang Dudong og ni Inday og mao ni ilang balay, ang ilang kusina, hastang ninduta. So ipakita na ko ninyo unsa kanindot ang balay nila. Diri nga area mao di ay ni ang ilahang butanganan sa ilahang mga ilimnon. Sari-sari nga mga ilimnon nga naka-display diring dapita. So kadili man ko moinom, ako na lang ning itor. O ayan, nindot ka ilahang, butanganan sa ilahang, ilimnon, pili-pili lang mo kung asa inyong gusto. Makalipay gud sa mata ang ilahang balay kay pagkagwapaha silang balay. Og diring dapita paingon namin diring ni Inday sa maong sala og ing-ana kanindot ang ilahang supa. O ayan, nindot kay sa mata tan-awon ang ilahang balay kay pagkagwapaha. Og diring dapita maupod ni ang ilahang area nga diri sila mag relax. So si Inday nga si sabang nagakwento silang duha. Ako po diri mag-tour na lang po diring dapita. So paadto ko ditong dapita unya dinha si Marlon, di pay kaayo siya kay nakauban lagi siya sa amoa. Ani kagwapa kanindot ang balay nila ni Inday og ni Dudong og mugawas na ko diring dapita og mao ni ilahang garahian. So, mao lang to ang ako ang video.